Maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Welcome na sab diri sa akong mga videos guys no. Daghan salamat ay sa mga nag-like, nag-comment, nag-share og nag-follow sa ako ang Facebook account guys. Og sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel, daghan kayong salamat ninyo guys. So karong adlaw guys, samtang dito ko sa may tindahan ganina, kay ni kabuntag manggod guys, human ko manubong sa akong mga manok diri sa among balay. Mulugsong ko ato sa ubos kay do na sab koy mga manok dito, nga do na po koy tindahan nga gamay dito guys. So samtang naglingkod-lingkod ko dito sa gawas guys, after ko manubong sa akong mga manok, dunay nangita nako dito guys. Siyempre guys, makuyawan ta kay tagsarabag yun nga dunay mangita nato diri nya. Medyo nalisang-lisang bra ko magguwang kay dito sa kusina nagsampit. So mao to guys. Pag gawas nako, nasabtan nako dai guys, kato na yung tao mao day tong giingon sa akong maguwang nga mopalit og manok sa ko diri So mao tong hisag kami diri sa bukid guys, siyempre mauban siya nako kay aron nga pagka magdakop sa manok diretso na sa muli. Nga siyempre guys, pagabot na mo diri sa among balay, nanabudan ko sa akong mga manok aron iya makit-an bag makapili siya mga bayi kay bayi may gipangita. Duha nga bayi tapos usa nga laki. Ang laki guys kay nangita siya mga 7 ka buwan unya kay ako lagi diri sa mo ang balay guys kay mausa na gay ka kilong akong mga manok or sobra ako na guni baligya kay dili man ko hilig ang mga dula-dula sa tare. So siya ayang gipangita kay itarare kuno niya karong kalag-kalag. So kay wa tayong ana kay dili na mo atong purpose ngano na mohitag mga manok. So katong mga manok na kong gispansaburan guys, wala siya nakapili dito kay wa kuno siya naayunan nga mga bayi. So diri ko stangkal nga usa kay dako diri mga bayi, kuhaon ko ni duha ug maayo ko pakita sig makaayon ba siya ani guys. O kini di mga bayiha diri guys, mga pula nagdagway, hapit na siya magpaupa. So mong di nalangan iyang pagatiman ani mamunay na dayon Mao ni usa sa mga nindot nga rason nga nung nindot kay magbuhig mga manok guys ba kay liban sa makahatag di mo sila lingaw guys inig kabuntag kay lingaw magini sila kabuntag labi nagmanugat na sa imo guys so magdaka nagtubong di nimo sabtan guys kalit dunay mo abot nga customer sa imo kay mangitaga native nga manok kay kining native nga manok manggod guys nindot kani sa tuwaon ba sabuan mo tang kapayas ug kamunggay labi nagdunay mga lamas lamay kani sa higupon guys manggawas kini mong singot ug mao nimo masuwa bay ni kabuntag. So magyud ni pangitaon guni sa diri sa bukid guys labi na tong dunay mga bot gikan sa Manila or mga probinsya guys mangita gyud na sila mga Bisaya nga manok kay mao ilang ipanud-an diri guys kay nindot gyud kani isud-an labi na ang imong parisan ani guys kay mais nya ang imong isagol ani guys nya kamunggay ug kapayas lamay kani sa isud-an guys. Og nga kay nakapili na magug duha ka bukbay guys akong gipakita sa iya diri sa gawas aron nga iyang ma-confirm og makaayon ba sa gyud ani kay mao na gyud akong higtan guys. So kay nakaayon naman sa guys kay hapit na gyud ko ni sa mangitlog kay pula nagnaong maong ako na lang si higtan kay aron ako na matimbang og pila gyud ka kilo guys kay iyang gipangita guys duha ra gyud ka kilo insakto kay mao ra gyud ko na maigo siyang kwarta kay ang sunoy nga iyang gipangita wa man diri sa kuha guys mohapit ra ko na sa dito sa mga dandan basig do na siya makit-an dito ang mga tawo nga nabaliag sunoy guys mao na sa iyang paliton. So sa mga nagtan-aw diha daghan kayong salamat daghan kayong salamat ninyo guys. God bless ninyong tanan og thank you. Sa mga wala pa maka-follow, maka-like, maka-subscribe na ako diha, palihog na lang ko guys. God bless.